Eliza, drisa ka ha. Kay palitan di ka prutas. Sige, Goy. Goy, nagpasalamat ko ba? Manawyan ta ka. Hala, murag si Bugoy man to. Karon magpalibre jud ko. Goy! Diyan nalagi ka. Goy, magpalit kog prutas. Pwede ka magpalibre? Ako magpalibre. Pwede kayo. Goy, salamat ha. Tara. La, nagbayan lagi si Bugoy. Karon ka. Sa balay. Nabot rin ko sa may prutasan. Daghan nagbaligya, oy. Unsa kay palito na ko no? Bahala na ni. Eliza, drisa ka ha. Kay palitan di ka prutas. Sige, Goy. Goy, nagpasalamat ko ba? Manawyan ta ka. Kapag hindi mo, oy. Hala, murag si Bugoy man to. Karon magpalibre jud ko. Goy! Diyan nalagi ka. Goy, magpalit kog prutas. Pwede ka magpalibre? Ako magpalibre. Pwede kayo. Ikaw na guna. Goy, salamat ha. O sa may gusto nimo na prutas. Pwede ka ng grapes, Goy. Ako, grapes ra di ay. Pwede kayo. Nya, tara. Kana ako ba? Kasulod po ng silupin. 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 Tara o. Tara. Sige. Pila ya? Walang pupil. May bala sa 14, Goy. Sige, diyan na. Bayad na. Tara ko lo. Lah, gagbayan lagi si Bugoy. Karon ka. Ay nga na, di ka, Goy, ha? Ay, kinsa man eh. Uy, Goy, kinsa man na? Wala dyan na. Uyab din ako. Grabe ka, Goy. Kanari mong gipulis ako, ah. Gwapa pa ko sa imo, ah. Diyan na. Ganong gilis ka. Pasa kay ka. Mama, di ka, Goy. I climb every mountain, swim. Kung yung anak mo, ang pinanan ng grapes, Goy. Di na ko nung makita. You got me open, I keep bleeding. Eliza, ay kasuko. Ex man ako to. Agbay, manggani ka. Siya ra maguning agbay good. Ayaw na panilos ba? Ay susulat mo, ay nabihag ako. Para bang himanan lahat ikaw sa akin. Tara na, subukan mo eh. Ay, salamat! Naana di mais! Busog juga ni Ron. Kaya 100 akong kwarta. Palit na ko, be. Ayo! Palit ko mais! Gutom na kayo ko ba? Buwan ka mo. Mga kabuok, Oh. tag cheese. Oh. Pagkalami sa mais, oh! Kul! Tagayin ako, Kul ba? Gutom na kayo? Ay, salamat! Nahuman ra jud. Salamat. Kul! Ay, pasalamat! Kay mo balik pa ko! Ay! Juice day! Kay Wakil Paris! Ay, tayo juice day! 20. Tara. Salamat. Pay cambio. Ilawan ko na, be! Basta ilami, ane! Lahatis! Lamia, ano eh! Dagan kay gatas! Lugi sila, ani, bay! Ay, nanang kambyo! Salamat, Kol! Salamat. Ay, ano ba? Salamat, mangko! Namang palit, mangko! Salamat sa mais! Rins, panghatag bi. Hindi ko kulan! Kulan ko ba? Kulan ko.